daghan kaayong mga nasod nga nabuhi tungod sa tourists nga kaning tourism ba gani din sa atong nasod murag gi-declare to ni aning President Marcos nga usa sa mga leader nato sa economic recovery mao ang tourism industry. Nganong mudaghan maning tourists? Unsa may related anang mga turista? Gustong mutanaw sa dili kaayo ordinaryong makita sa mata sa tao. Nya ibalita dayon, sus ninduta dito, sus ninduta, nya mangandoy dayon nga muadto gyud ko kay mutan-aw ko ana. Dinis ato mutan-aw ko sa San Vicente Ferrer Parish kay naka palit kog slot diha. Mutan-aw kog aktual anang Padersiano, tiguang man kay nagnaong sa TV. Abot diri mo ingon din sila, la di man day katiguang pader. Ana. Nga nasa uban mo ingon sa TV pader no, bati kag naong. Arang-arang day kag naong pader. Kanang gusto mo tan-aw ba? Mo aktual ta. Gusto tang makakita sa kanabitang mga talagsaon nga mga talan-aon. Gusto tang mo tan-aw sa kaning mga tourist nato dinhi sa maanang nakaadto na ba mo sa Palawan? Kaadto na mo Balapascua, kaadto na mo Santa Fe, kaadto na mo Boracay. Naanay mga espesyal diha nga inyong makita dinhi Cebu City na sa daghan mga nindot nga talan-aon. Kinsa may kasagaran makaapil aning mga tourists ang dunay kwarta. Ang way kwarta mamatay na lang ka di jud kakakita no adtog hulilan pilaroy budget para hulilan siguro na as mga og ato i-convert og peso na labing minus 250,000 mo na imo da pa kag imong mga pocket money so abot nag mga 300,000 kada tao ay kinsa may makaadto anang hulilan oy mamatay na lang ta di ta kadto bisan sa kuan lang ba Catholic lang usa religious lang usa nga mga tourism kanang gitawag na tog pilgrimage may tawag dato ana mga Marian pilgrimages kana mga sikat nga mga Marian apparitions Fatima, Lourdes, Guadalupe unsa pa na diha kinsa may nakaadto na ninyo ana be ako agi ko kadto so ang mga dato. Pero si Kristo niya siya gideklarar sa atong ebanghelyo. Insiya, bulahan ang inyong mga mata kay nakakita sa wa makita sa mga tao, sa mga propeta o sa mga hari. Disunan ka na, hastang mga hari di kakita. Sa to pa way kwarta nga maggamit aron makakita sa nakita sa mga tinun-an ni Jesus. Katubang mga tinun-an nga ning kuyog niya ba? Insya daghan sang nangandoy nga makadungog sa inyong nabati, mga hari, mga propeta, mga tao, pero wa gyud makabati. Ninduta, no? Ya, nagkinahanglan ba ni kwarta aron makita ni natong mga butanga? Nagkinahanglan? Usahay nagkinahanglan, usahay sa duwa. Pananglitan, mupalit lang kag usa ka slot. Basig makita nimo ang wa makita sa mga hari. Masinati nimo ang wa masinati sa mga propeta o mga hari. Sama anang ni text nako nga Father, sukad si kog palit og slot. Nahigugma kog balik sa akong bana nga nagplano na gid unta kong buwagan ko na ni siya. Nausab da imong banay sa wa man mausab pader pero murag daghan kog nakita diha niya nga nindot labi na gyud sa imong giingon nga ang pag-antos makapalangit ang nakita ron ako sa akong bana mao gid ay ni makapalangit nako
Okay, sa may nakakita ana. Kinahanglan pa nagkwarta aron makita nimo nga ang imong bana nga bisyoso kaayo, makapalangit din na nimo. Uy, tubak. Ingka nganong niabot man to, ni kuan man ka, di sunod man kas Ginoo. Naminaw man kas Ginoo. Mo na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri nga ipakita sa Ginoo unsaon niya pagpanindot ang naputol nga kahoy sa gingharian ni David. Mura bag, di ba kanang kahoy maigo sa bagyo? Ito hala kaluoy sa kahoy na tumba, di ba? Kato di, nato din ang sambag na matay ra bagid taon. Ano bang mga kahoy kasagaran matumba ba maputol, luoy kayo. Pero unsa gyud kanindot, musubol dayon ang mga bagong mga sanga, bagong salingsing. Hala, kanais, di anay sanga. Di ba? Mo anak man ta? Awasan mo itanaw-tanaw, anak. Mao na ang gigamit nga imagery sa Ginoo. Kana bang makakita ta nga diha sa huway paglaom nga katilingban, naa ang tanang inhustisya, naa ang tanang bati, naa ang tanang kagubot. Kung butangan na ito Ginoo, mugitib ang bagong paglaom, ang bagong tao, ang bagong hari. O ang nigitib gikan sa kaning kuan ni David, iyang kaliwatan, mao si Kristo. Ang hari nga nagdala og hustisya og kamatuoran. So unsaon na to pagkakita sa bagong kalibutan, bagong talan-aon nga makapalipay o makapaligo nato kung magsunod ta sa hustisya o kamatuoran ni Kristo. Hustisya o kamatuoran, muhari sa iyang panahon. Nya unsa may hustisya, gisgutan sa unang pagbasa. Unsa to? Ato lagi ni basahon kay ambot wa mo tingin mo naminaw tingali ato, pero ako lang sa ning kuano. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang mga nating karnero. Kanindot ana no? Ug ang magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka ug gagmayng bata ang magiya kanila. Ka-imagine mo anang sitwasyon na? Di mo imagine. Maghigala ang baka ug ang oso ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lang og dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula-dula na diha sa buho sa halas nga malala. Og ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na magpinatyanay didto niining maong balaang bukid. Pagkanindot anang tan-awon, dato kayo ang Russia, dato kayo ang Ukraine, wa pa sila kakasinati karon nga nakita ni nila nga nagkahiusa na ang nagpinatyanay, nga dili na sila mag-away, magsaw na sila pagpangaon, pangandoy na sa mga hari o mga banggiitang tao ni ining maong mga nasod. Kana bang wa na'y kagubot? Maghusay na? Kanus-ama na masinati o kinsay makasinati ana ang mosunod ra gyud Ginoo sa iyang hustisya o kamatuoran. Nya unsa man ning hustisya kamatuoran sa Ginoo? Ang hustisya mao nga ato gyung kuhaon ang sala gikan sa atong kinabuhi. Kanang pagpamakak, kalaway, pagdumot, kahakog, garbo, pagsigig silusay, indigay, no? Gilingi anay mong tupad kay murag subo naman kay nagnaong ing na imo nang kuhaon imong sala. Mga na kuhaon na nimo imong sala. Kanang pagpangabit, kanang puyo-puyo, kanang same-sex union, pagka-materialistic nga napuno na lang hinuos utang. Daghang kayo mga tao, di nakakita og kalipay, di na mubati og kalipay, inigdawat sa sweldo, bisan gani inigdawat sa 13th month pay, bisan gani inigdawat sa bonus, ngano man kuwang pang ibayad sa utang.
Nga naman, wa man sad puy ang kamatuoran sa Ginoo. Unsa may kamatuoran sa Ginoo? Bulahan kamong mga kabos. Magsigi, magpangambisyon, palit og bagong TV, palit og motor, palit og multicab, pausab sa balay, nya pulos mga inutang. Paiskwela anang mga anak, bisag way ika-afford, siging paiskwela, kay maukunoy kaugmaon, nya inutang. Mao na karon naputo sa utang, porte na noong problema ha. Wa pa lang ta kamo palit og TV, wa pa lang kamo palit og cellphone, wa pa lang kamo palit anang motor, kanang multicab, imong balay, imo lang tatong gilig-on-lig-on ang atop, wa na lang ka magpintal-pintal, pa-tiles-tiles pa diha. Patay ka. Daghana unta nimo kwarta no? Bulahan kamong mga kabos. Oy, misunod man tas kamatuoran sa kalibutan nga nag-ingon, bulahan kamong mga dato, bulahan kamong mga nindot og balay, bulahan mong naay motor, kay di mo maglisod sa traffic, pila nakabukron na nga matay tungod daan ng motor. May pag naglakaw ka, basig dugay-dugay pa ka mamatay, nya hurot pa imong sugar, imong kolesterol. Sakay sa motor, dagko ng tiyan. So, bangga bitaw. Karon na nagkratsis ang uban to anas bahak, to anas kalambag ipang lubong. Huwag ang palit motor. Wa, tato. Basig na taas-taas pa tato. Pero dili sa ngilad nga mo palit ka ni mga butanga, siguro alang nga dili inutang. Kana, kaya ang kamatuoran lagi sa Ginoo, ayaw yung pangutang. Magisugo ang Ginoo nga pangutang kamo ug kamo makautang. Nga tan-awa hinoon karon naputos na kas utang, di nakaka-appreciate sa imong sweldo, din aka malipay sa imong mga madawat nga mga extra nga pay sa imong gitrabahoan, din aga na ika malipay sa imong trabaho. Ngano man gasigi na lang kag hunahuna sa imong utang, nya gasigi kag ingon wa gi increase, pastilan wa gi increase. Ang imong nakita sa imong trabaho, ang pagkaway increase, ang bati na noon. Punan, pagis imong kauban nga magsigig paningil nimong utang, na ang imong opisina, ang sudlan, murag yung impierno. Nigsud nimo, na nasa niro, magpahinomdom sa nis utang, labi nag mo padungog-dungog, hapit ng sweldo, padungog-dungogon ka ba? May man may mga pari, kay wa man gid mi utang, ang amo, dupa-dupa raman, unya dayon, kolekta dayon. Pero usahay, mas stressan mi ay. Di sad mi kakita Ginoo, labi nag mga ambisyon mi, muset gimig standard nga kanigyoy income kada buwan. Ay, so di na mo abot ang income, ingon na ang mga tao, ang mga daw na kistanan. Mag-igsimba sa mga parishioner, di na mi kakita, Ginoo, salamat na inanimba. Pag sige na maging, dutayaan, kanir ba mga naong nga, but muhug ba kanis kolekta. Mag-ana na ba? Wa na, mawa na ng kalipay, kay wa na ta magpuyo diha sa Ginoo. Musta man karon imong kinabuhi? Nakakita ba ka sa naong sa Ginoo diha sa imong bana, ikaw asawa? Na? Kakita lang kas naong sa Ginoo diha sa imong bana, lipay kay ka. Mao nang dili gina mohupas ang kalinaw o kalipay. Kamong mga bana, kita mo sa naong sa Ginoo diha sa inyong asawa. Tira ba mo tingog ay? Kamong mga ginikanan, kakita mo sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga anak. Labi na nang gasigilag duwa ng cellphone, ng computer. Depende na nimo. Mosunod ka sa Ginoo, sundo nimo ang iyang mga pulong, kakita gyud ka nga matod pa ni Kristo, hasta pagani sa mga anghel nga mosaka kanaog gikan sa langit, makita pa na nato. Di na mabayrag kwarta, way turista nga makakita ana, pero ang tanan giawhag nga makakita unta ni ana. Way kwartahay unsa may gamiton, pagtuo, paghigugma ug paglaom diha ni Kristo. Ang Kristo nga kaliwat ni David, ang hari nga muluwas natong tanan.